Hi. Hello, good may hapon sa mga supporters nako sa YouTube. Nya ako karon sa panimalay ni Mads Nida Latore, ang akong amiga nga balikbayan. Nya mo ni yang handa karon kay arimang service ilaha karon mag Bible study. Ay pastora na gyud di kaday. Nya mo ni ang iyang handa. Kay ari man ang Bible study karon. Mana dugay kay tanan ang kanini ang maniniot dugay kay nawala pa ni. Pinangga ginaya mo. Mao ni ang iyang handa oh. Na napunggot na. Ang sabi. Mads Nida. Ana. Andam na ang imohang handa Mads Nida. Si Dayjoan. Si Mads Nida. Si Mads Arlene. Mads Arlene. Gikan sa Leyte. Pastor Kinri. Ya, yan namin rin sa tuwan. Bago pa kong naabot kay nawala ko gikan sa hangar dito sa Lapu-Lapu International Airport. Mawalay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, may gugmaon sa tanan. Kustang daygon, simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo naman. Dumugong himaya sa langit kong sayuta. Ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Kay Ikaw puno sa gugma, nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, may gugmaon sa tanan. Takos kang daygon, simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, may gugmaon sa tanan. Takos kang daygon, simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, may gugmaon sa tanan. Takos kang daygon, simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. ang diyang Diyos siya tidingding sa pag-ampo. Magampo ta. Salamat Lord. Nagpapagos ka po ng inuhihatan Yes, Ginoo. God. Salamat Yes, God. Lord. Ikaw Ginoo. Mag-auban ka namo sa Amen, amen, Ginoo. amen, Mag-ahisgot sa imong pulong. Amen. Salamat sa imong gugma o kaayo Ginoo nga imong itagaan o mga higayon Ginoo. Amen. Kami magpasalamat diha Yes, Ginoo. God. Yes, God. Bisan pa Ginoo sa imong mga anakan nga niya ang taknas kapunon. Ikaw Amen, God. makanalangin. Ikaw maghahatag ka namo kabasig-lawasan sa kanunay. Amen. Ikaw magabantay ka namo Ginoo bisan asa kami padulong. Ikaw mag-una sa mga dalan. Tinabunan kami kanunay sa imong balaan nga dugo. Ikaw Ginoo Yes, nga Lord. bando Yes, Ginoo sa Lord. mga pagkabuhaton sa matag adlaw. Bisan pa Amen. Ginoo ni Pastor Henry Lord, ikaw Ginoo panalangin sa mga pulong karon Lord, ay hatag nga kanamo. Ug dawaton ka na namo Ginoo sa mga kasing Ginoo nga malipayon Ginoo. Amen, God. Dalaygon ikaw sa katapusan, amay tudyan tanan lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.
Ayong hapon sa tanan. Nagpasalamat ko sa Ginoo sa iyang kaayong nga napunta karon diri, naka bigay ito sa pag-Bible study. O pasalamat ko sa Ginoo sa kusog nga gihatag kanato kadasig. Salamat ko sa Ginoo kay nadri si Jade, si Kuan. Ako ga-expect but salamat sa Ginoo kay namo. Nilipay ko kay namo. Nanapunta din nilang balay nila dingding until the end of time. Okay, so yung Diyos ray bahala kung kano sa ta papalaw tayo nire o yung Diyos lagi bahala sa paglig-on nato sa pagpadayon sa pagpangalaga niya kay di man ta makalig-on sa atong kaugalingon ang Diyos ra man makalig-on. So akong gipasalamatan ng Diyos sa pagdasig ninyo, sa paghigugma niya, sa pagpangalagad niya o ang balang espiritu nga nagpuyo diri nato may naghatag natong comfort sa tanang sitwasyon. Hapit na po ng 2023. Amen. Mula bayay ng 2022. Wata kabalon say mahitabo sa 2023. Grabe ang paghitabo sa 2022. Grabe. Grabe, no? Mm. But in all things, kay balota nga ang Diyos in control sa tanan. Amen. Ang Diyos na ay dili makuratan ang Diyos. Amen, Kita amen. rin makuratan. Wala, ano man eh. Pero ang Diyos di gina makuratan. Kay siya mo Kabaw ay na siya daan. in control in everything. Kay balo na siya o nasa plano o kita nga mga mo ni atong comfort, no? Mo ni makapaligo nato. Basta naa ka diha si Ginoo, dili ka angay mag-uol. Oh, nak. Kaya ang Diyos di man in control. Dili man siya out of control. So kita salig ra kita diha. Sa tanang panahon naagid siya, pastor. Naagid siya. Maka probugid di ita nga tinuod yun ang Dios nga atong kialagaran. Amen. So, kana ato ra gyud siyang gitugyan. Kinsay sunod? At Cecilia kay namon sa akong tapad. Oh, ako. Ako nagpasalamat dako kay kog pasalamat pod sa Ginoo kay year 2022 daghan kayong mga katingalahan nga buta nga gihimo sa Ginoo sa kong kinabuhi. Labaw sa tanan katong petsa 20 sa Abril. Abril naman, layo na ba? December. Kana ang nangumpra ko og mga galamiton sa among simbahan ba, mga kuanya pag uli na ko ngit-ngit na kay naglangay-langay sad ko na pugog hapit-hapit sad ba. Nya pag agi na ko diya sa crossing sa may Kasya, dili gud gamay ra go kay karsada ha. No, murag ana ra nga karsada ba? No, ana ra ba gamay ra magunag diha gud. Nya paglabang nako mga katulog gid akong lakang. Wala ko gibaw pagtan-aw nako ngadto gud kay street wala may sakyanan. Paglabang nako mga tulo kay nagdako pugay ko kay dagkusog magi ko mulakaw labi na gutumon na pugig ko. Wa ka kabantay na to tres pikas. Dili man sa likod nako pastor nag-agi. Sa likod. Likod. Sa likod ana ba likod ana. Ana gikan ka Maznida dia kasada dia ngari pa ingon niya diri ko labang. Wa ko kakita di man makita kay ngadto bay akong tan-aw baya. Wa may gi sakyanan. Una nahibong ko nga naa may ni duot sa kong buko-buko. Pagka duot sa kong buko-buko nalimot ko murag nahigda natumba di ko niya pagkahigdaan ako dili ko flat nga nahapa sa ako ani anak kana mura bitaw kong naglangoy. Nag-ani mo ni nga gamay ra kay mura kong nalimot og gamay. Nya murag wa man pud murag na Waras kalibutan kana na ang ganamay ra kay sa nang pangus kani gamay kayo niya og kani og naay diri gamay nya dili man din nato mabati ang sakit dahil sa diha dayon. Unya mo to nga kay wala man ko gyud ko makita sa driver kay kana di ko nung hino kay nadagko kay sakyanan bitaw. Dili ko na makita ang side mirror ana. Dili ang sa side ba sa side di makita nya mo to nga kung wala pa ang mga Muslim sigig-sagit dito kay dito naman ko sa ilalom. Dito na ko sa ilalom gyud kanang nataop na gyud ko sa simod gyud sa kuan ba kana bang hino kay wa man sa kakita kung wa pa sa sige ba wa pa sa kakita sa mga Muslim nga nagsigsinagitay abi niya og kana na ang na ako naligsang batan ingon ni sa nga ninaog siya nga unsa din itabo isa nga inapurti sa kuha sa Muslim ingon ni sa nga unsa man ka buta ka ba wa ba ka kakita nganong imo man nagiligsan isa asa man isa nga asa man bata isa bata nga tiguang man na wala lang gyud ko wa jud ko gikatubag bisag gamay bisag ingon nga masuko na lang wa gyud ko nagtan-aw ra gyud ko kaysa wa pa ko mogawas dito sa kuan pastor sa ilawon sa bus
Nilingi isa ko sa ligid, mao ni diha akong sitwasyon, mo ni dinhi ang bus dinhi, ang ligid diri, di ara diri layo ra niya ang akong karga didto gid sa duol gid sa ligid na wasak ang ikubag. Na wasak ang ikubag. Unya ang mga sud ato, mga 12 ka buok kana bang magbitaw nga kanang mabuakon. 12 ka buok nga katag ba siya. Wala bisag usa, bisag garas na lang wala gyud. Unya ang termos nako nalagbot ko dito sa pikas. Wa sad. Nya paglingi nako na wa ko nabalakas ang kagalingan ang akong gikabalakan ang akong mag nangabuak. Ay ko hala. Iko hala. Nahurot man siguro ni kabuak ang akong mag. Nya na ura kong naumpawan ba. Nikamang ko ato sa ilaw ato ni gawas ko. Nya pagawas na ako ni ingon day mga Muslim. Naingon dahil mga Muslim ingon na sila yung Muslim nga nay unsa may sakit imo ko nga hikap-hikap ko nga kanira man niya gamay kanira og kani gamay kistanan nga gamay pahinay pa daw kay paliko man siya kay mura kong nabantayan mura ra magnay ni duot nako sa akong likod unya natumba ko unya ni padayon pag ito siya, murag di ko gumaligsan. Amot ko ang akong kamot. Kaya na ko gusto nga niya, wa pag ko maghapla, nag-ana pag ko, nagtakilid. Nya ang ligid layo ra kay sanan. Nya pagawas ako. Ang mga tao nagsigig pamunit sa akong mga karga kay tan-aw ra ko nagsigig ako ingon ana. Nya gipuyos na lang nila kay ang ikubag porte na maging kay aga. Na naningon siya, suko kay kayo na nahadlok, naluoy po ko sa driver. Kay moral nang luspad ang driver. Ang isa, nay, kaya unsa man, kuya, wagin taon ako, abig, yun akong naligsan ka. Ginama ko sa opisina, kay taga Dool Raman, ang opisina lang, Dool Raman. Kuyaw gito. Isa nga, kuya, wagin ako, abig akong naligsan. Ko mas ako'y kuya, sir, kay kinabuhi dito, gikos ilawom, ako giingnan. Isa, abi, ginako ingo po itong konduktora. Abi, ginakong naligsan ka. Pagkadako kita na mong tulubagon sa among opisina. Mahila, salamat. Engko, salamat sa Ginoo. Murag akong gikatubag ko. Salamat sa milagros. Ginoo siya. Bitaw, salamat kay sa Ginoo. Salamat gyud kaayo sa Ginoo nga. Wala gyud ka maligsi. Kay og naligsan pa ka. Dako, gyud kaayo namong tulubagon sa among opisina. Muna, ang mga Muslim, ingon siya nga, unsa man ay, magwa ako kanang tatawagan. Sitong, engko nga, ayaw na lang dagoy sir kay mura gamay raman dagoy ni isa nga dili sulti sa tinuod asay sakit sa imo ha sulti sa tinuod ingon ang driver sa pagsulti niya pag abot na sa opisina ang iya ko nung ayang pananaw sa opisina o gidanay ko nila ang iyang pananaw dito rin ko kamot sa ang kamot sa Muslim basi kunog hansakan kay daghan sa isugi kaysa nang duha ka Muslim kay nilaban kanang nilaban mag sila nako kay wala man ko gisala kay ngano gyud ko ngano gyud ko nung gidamagan kuno ko ngano jud ko no sila gyud nang suko may sa kuan ningon ang driver wala magid intawon ko anak kakita niya wa gid nako tuyo unya ayaw lang mo kabalaka kay ako ni sa dadun sa opisina kay ako tay doktor dito ako ni pa-check up og kung pahimo dadun ako ni sa ospital insa unsa man dadun ka nako sa karahay ko nga ayaw na lang kay kana ang muraman og wala mura gamay raman ning akong pangus ingon ko inana-ana ko nga wala man po sakit kaayo ba isa ura go ko nga yan mo to gidako nila sa ilaha ditong opisina mo to kailasan na akong nasa opisina gyud taga-amo ra pod namo to niingon siya nga unsa man ka sili padati ka sa karahay pa-extrehan ka nga ayaw lang dagway sin oy amom nang kauban simbahan nagmam lang po ko kay para pagtahod pod niya dito ayaw lang siguro ma'am oy kay kanang kuan mura magamay raman iyan siya nga sige lang og pananglit gani unsay mitabo gani si imuha unsa sunod mga adlaw kay para baday na mo sakit karon di pa man sakit balik lang dire og unsay imong reklamo sa imong lawas ko sige nya mo to gipakaon ko nila natambalan ang akong kagutom kay gigutom ako atong higayuna gipainom og tubig init gihurot na ko hapit na ko hurot og inom ang dako kay mag nga init muna salamat gyud ko sa Ginoo nya pag uli po na ko sa balay giandaman pag gis Ginoo og tambal kanang sa tambal bitas imong global kay dito pag abot na ko sa amo anang hang naman sa sakit bitas kay imang pa imang ako lang wala na
Nya napagid diri gamay gisilikod sa dunggan wa pa gid na ako mabutangi. Pagkasunod adlaw ako na pang butang nawala ra sad gyud. Salamat sa Ginoo. Wala gyud na yun. Wala ana ang diri sa kong buko-buko pag sige na kong kaligo murag gipanuhot niya mo to nga ako gipasalamatan sa Ginoo kay na magnuga unta mi diha atong pinayran tong usang adlaw niya wala may tawo kay dito sa nailakaw niya nga balhin pumis dito sa usa ka binayran wa pod na gitudlo mi ngadto sa merkado niya merkado free ra man gyud na siya nya moto ni adto mi free wa mi bayranan amo pliti lang unya og adto mi karong pizza 3 sa January free ko na mi wal bali og 1 month nga free nga higda gyud ba sa nuga wa mi bayranan gyud free ra man na diha muna nga dito ako po na bati pod nga murag na gyud lisa gyud ay nga akong gibat-ang og diari kay Sakit na. dili kuan gid niya sa kanang nuga mailhan mo ditik man gud na siya asa ay mga problema muuntol diri dapita sa kanang bat-ang nako muna nga akong gipasalamatan ang Ginoo nga gitugot sa Ginoo kay aron pod makakita pod ang mga wala po'y Kristo sa kinabuhi nga ang atong Ginoo ay tinuod. Gamhanan mo kuan siya kanang mo proteksyon niya mo to sa pag hatag na kog testimony dito sa kanang among simbahan atong pagka 25 sa Christmas gyud nga ningon ko nga ang pulong sa Ginoo sa Psalms 91 verse 14 nga lingon ang Ginoo nga luwason ko kadtong nahigugma kanako naa siya kuan ba kanang murag naa siya bitay kondisyon nga kadtong mga katawhan nga nahigugma niya naay tugot sa Ginoo nga mga pagsulay pero luwason niya una akong gipasamatan o gibalik na ko tanan dungog himayas tong buhi nga Dios. Amen. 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 Ikaw na po, Brad. Salamat na pag Ginoo nga nakaya na mo suway nung kuan na tuiga. Sakit ng mga bata, pero kalos Ginoo ay sintahan ayo naman to. Tapos pagampos Ginoo at tagaganda magampon. Gina, importante. Bata nga. Protection. Nang may tiyahang pungak na ganito tungod sa magapas sa ginhawa tungod sa ubong way undangay ba. Kuyawan mi mo tong kasampot mi at na lang para makibaw tagusan tambalag yung bira na sila tagpainog tambal na kibaw sa moigo ba. Mao na. Gasto nito sa tambal di moigo ma delikado pang batag ma ubir. Limansito sa. Ang puan sa kadlawon. Ang yung mga sa mga bation mo sila ang dulon Ginoo mi. Amen. Bagon sa man ang mga tambal di hawag ko ano wadto kas ko kas pagkos Ginoo. Mao na. Marang naman pasalamat sa Ginoo. Amen. Tuyok man. Wala taway. Wala taway. Ako kayo. Dako ko pasalamat sa Ginoo kay sa amo kinabuhi ug wala siya sana lang asa na lang karon. Mao na. Nagpasalamat ko kay siya gud ang gitunga ba. Siya ang nagpatunga kanang Tig pataliwala. Dahan kayo mga paglutos. Kung naagid siya, wala din niya pasagdi. Amen. Basta mauna na ako kahilak na sa Sila siyang Ginoo inyong kusog. Amen. Kaligon. Ikaw na po, Arlene. Tagalite. Ay. Praise God. Dako ni kadaogan kini labang kinig loud. Di man ko kanunay maka-are. Pasalamat sa Ginoo kay mamiss na ko ni nga mga gathering sa atong mga brothers and sisters diri sa Lapu-Lapu. Dahil magud ato ang sistema sa service dito dire bitaw ako na wanan naanad na ko nga atong service diri pag inganing Bible study dito ra ingani dito ako lang i-share dito mura pud magsimba bitaw bisag nara sa balay kanang uniform gyud ang sistema dito bisag nara sa simbahan kanang inganang kwan nagya po'y mulid murag kinaraan ba nga may mulid may mo kwan message gani ng pastor nagya mo kanta na-practice dyan nila nga okay sa mo special number na Kada Bible study? Dili lang kay Bible study, mga prayer meeting, mga Sunday service. Mura gyud siya service gyud siya bali. Service gyud ang sistema nila gyud kanang kuan nagyapon tong mga kasalahi ba nya
Ko, alam no, ito sa upon, di man ingani. Nya, usapod na ko dito, laayan kay ko, kay halos sagad akong mga kauban, mga tiguwang na niya. Nya, Dire Ay. mga bata pa. Ay, der, mabatanon ta. Mads, kanang murag dako ka dito kuan, kanang lamang kay batanon jud ka dito kay edad-edara naman ang mga kauban. Masak masakit ang tiguang kaysa ka naligsa no. Ganaan ko, ako nang musay makuha na ko dito nga kanang makaingon kong tiguan kay kinaraan nilang sistema dito bitaw niya naanad ta bisan kanang si Ulay makaingon dahil wala ni sa ato niya ni dahil mo ana bitaw makakuha niya ani gid dire na ana gid ang sistema niya. Padako ko pasalamat sa Ginoo kay sa akong pagpuyo dito. Ingon po pas may parte kong daghana. Naapod. Bisag asa mo kita bintas bumi katan kay butana no. Lain-lain ang gihatag sa Ginoo nato. Kita tinod magid na. Kanang Process magod na, trials, process. Kuan lahi gyud ang pagkuan sa Ginoo sa ato bitaw lain-lain ang atong sistema ba niya. Dako og pasalamat sa Ginoo kay maka-survive lang gyapon. Usay po kay mo kuanta tungod kita sa atong pagkatawhanon madata sa atong pagkatawhanon makasala naman gyapon ta kay kanilaging atong pagkamahuyang gyapon sa kuan nya ay maluya po pagsimba maluya pero dako ko pasalamat sa Ginoo dili mo sugot ang Ginoo nga mawala ta sa pangalagad sa Ginoo. Amin. Sana man gud ta sa iyang napugasan na gud ta. Hapit na mo nanatas in times. Nakaingon jud ko nga laay jud eh puding kanang maluya bitaw ka di na kaganahan mo simba. Kanang batik jud sa akong kinabuhi na. Manang maningkamot na jud ta bala grabe ng pagsulay. Nakamas lang gyapon. Pag walay mo dasig nimo, pikpikay mo kaugalingon. Arlene, padayon, ayaw pagluya-luya. Sa among pamilya po, number 1, ug dili na naman po kumukuan sa mo, wala na gyud. Wa na gyud mukuan. Murag down na gyud. Pero pasalamat gid ako sa Ginoo kay ako gid siya gibuhat sa akong kinabuhi, pamuhat niya. Labi na sa pamilya, nung say nakakuan ko sa wali ni Pastor Randy ba nga kanang imong pamilya, kanang imong bana, imong mga anak, iyahay mong kaluwasan anak. Tinood bitaw. Oo niya. Di makakaluwas imong Sagdi sila sa ilang kuan, ang imong kaugalingon siguro siguro imong kaugalingon nga malas kay ang Ginoo na may mo pahiluna pud nila. So gikan mag-start sa ato padung sa tong bana sa tong mga anak mo spread ra ang kuan panalangin sa Ginoo magsugod sa ato ang kagalingon may ko bitaw no tinuod bitaw no kay kuan kanang magsige atong prayer baya sige Ginoo akong bana Ginoo akong mga anak Ginoo anak puro ra sa ilaha atong prayer pero imo na ko galingon nalimtan nimo nga number 1 dito nimo ito yan pag sa Ginoo tinuod bitaw no protection ra manaster sa ilahat yan. nindot po baya kaya kay dako po kog na amaze po ko sa wali ni Pastor Randy dito dako po di ganang magpugas ko no mag-usab ta magpugas ta diya sa pagpangalagad sa Ginoo nga mo blessing mo balik sa imuha mutong usab po to naka-let up na ko nga kaning pagpangalagad nato nga kuan sige po kog slide dito mabunal akong likod katong kaming match kaning bis mag-uban namin nakuan ang akong nag-alsara kog baldi nga bugat di na ko makuan lain bis manglarga nami Inuga na Mads. di naman ko maka lihok wa ko isabak ni Mads ko pagkagabi ino na siya di larga mo ni Mads din sa mo nagbisit again ano ko Kinsa Mads ba? di nakadto ba si Mads sa amo Ano ka to ka Mads? Hindi, karon kay ang ahong kuan po, ang ahong Nini ron Mads? Nini ron? ang lawas kay di naman ko makalihok. Nay ko. Ngayon ako nga. Alang saon man nako. Naulian ako ato. Slide na po ko kay praktikid ka. Kusog ang ulan dito na bunal na po akong diri sa ako yung ana ba nang bunal gyud akong diri. Magmanuga ka. Basta dagan akong itsa ito bunog na kay akong lawas ani sige ka sige ka slide.
Awa ka mabundol pero na-slide ka. Bunog yapon ka man. Ay, gyapon. Slide yapon. Anan di ko na di ko sa kay siya nga. Psalms 91, Psalms 91, Lord, ayun. Magsige ko sa Psalms 91. Amo dangog sa labing halang doon. Pabiling ba? Na-master na lang na ako nga verse. O sa ka-chapter ako na-memorize kay nakuha na lagi ko. Mas maayo man gid na. Sige, Mas maayo man gid na memorization. Paita gid kay tiguang ta mas slide oy. Matanon pa makakadito sa imong mga kabanan. Mo lagi na matiguang na naman ta kay atong mga kauban to puro mga Puro tiguang. mga old age lagi sila mga dako ko pasalamat. Pero mas maayo man sad nga mga dago-dago dagidad kay na daghan naman na sila kasi natian sa panahon na ikaw na poy na maluya, ikaw pod sila dasigon pa kanila. Kanang mga edad-edaran. Sistema dito mo nang makaingon kog lahi lahi gid ba? Ngano man? Na po ilang Ah, ko. Mo lang ko nga pasalamat kog dako sa Ginoo kay wag ko pasagdi sa Ginoo nga naagi kanang time nga makuan ka. Siya gid maayo gid nga. Amen. Wala gid ta niya pasagdi nga. I-let up gid ta bisan sa atong mga weakness sa atong kinabuhi. Amen. Akong ibalik ang Gulong Maya pinansin. Amen, amen, amen. Amen. Julia. Julia. Kaya pasalamat ko kay na-blessing ang among tindahan. Amen. Tapos katong sa sis, bitaw na ako sa ovary. Wala na siya. Wala na. Praise God. Dugay na ito na kung gidala-dala si Unsay gitambal nimo? Kaday? wala ko git-take na wag tang din siya. Oh. Ovary to God. Giunsa nimo pagkahibaw nga nawagtang? Katong nagpa-check up ko pastor baka dahil magpa-check up na kay para may bawaan. Milagro to sa Ginoo. Nagampo makakas Ginoo. Milagro to. Yeah, isag walay take na nakaingan ko si atong doktor na limpi naman yun imong ano dai kanang mag-test nimo sa ano thanks God. Wala gyud. Mao na. Amen. Praise God. Kaya po John. Juan. Pasalamat sa kamayo sa Ginoo. Sige, balik ako. Murag hilanat dito. Latin jud kay lawas. Ano? Lain na lawas. Ano sige balik. Salamat sa mga sinamay. Iya rekod ko ayon sa ba. Uy nang tambal mo, mas man mo balik unsan? Amen. Ang mo sa mga silingan ma'am, sa gibati. Yung umisi si kumang sa gibati. Nakamaw siguro. Uso nga hilanat gud ron. Mga nakit mga lutahan. Salamat mo sa inyo nga share gift ko tayo basta na mga paminakan. Salamat mo sa inyo sa kabayan. Wala sa bitaw ng kagaya ano ka po. Wala na to. Salamat din sa kabayan sa Ginoo sa mga Amen. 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 Ito. Salamat sa Pilipinas sa kuan. Ang lang ang grasya ni atay. Praise God. Para aron mga ako sa tuig. Punta continue sa sulod na tuig. Ito. Ampo lang gyud taan. Panalangin dia sa sa kanako. Sabi na sa pamilya. Una ang kuan. Ang sa kalawasan sa makapagda sa atong mga karamdaman sa soon. Ako sa pag-usag ko nawasan kay kami din tuyo ko ramong sakit. Hilanat. Nanat tao di ubo ko mamam. Naayo na siya na ako na po. Dugay ra ba kaysa nan maayo ang ubo? Ang ubo, dugay kay maayo ang ubo. May ganito kay ni mama wa mo wa lagi kay puma. Grabe kay ikaduha nang Nakoy dang sibukaw dia Mats. Sibukaw. Salamat sa Ginoo kay tagaan ni Ginoo mayo. Tawas ning kami diri tulo. Amen. Tanay diri. Amen. Naro. Ang Dios nagingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako. Giibutang ini mo dia pastor. Pagpanalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sabdihang sang pito nako nila tugbagon ko sila maguban ako nila sa dihang sila nas kalisdanan. Mula rin ka na sab ko. Pero ako rin pa sa Ginoo nga bisan og ka ng
wala na ko din hinaot nga magpadayon sila o Oh, nasa tabi na rin. Amen. ila padayon ang ako ang bilin diri. Pwede ra. Ay, bilin. Ay, bilin. Hindi ka nang pwede dili na. Di ka pag Domingo, di gibi mapigtindahan. Hindi di mo mga bayan. Okay. Kuan man siya, day, kuan. Karon pud makapahuwa. Mas i-bless gino ang sa kung sa manarbaho ka, kung mangyawat ka o trabaho, yawaton kay sa una nag-agi magog panarbaho mads. Mo trabaho kog Domingo, dako mas kubra pagka Lunes wa nay kwarta kay dagha kay utang. Wa ra gyapon, wa ra gyapon. Los Mao nga kailangan ko kasama sa Ginoo kay bisan sila lang ko kabulan diri. Nagkakita ka dyan po mga grupo. si Sister Lita may wa dire. Oo, kanang kanang murag ma-imagine ako ba nga kanang murag di na ilami balik sa Amerika, murag di na lang ko. Dingaon bitaw ko. Wala man dire, wala may trabaho dire mads. Pero di man di ko mahimo. Oh. Mahimo nga di ko mabalik pero sige lang ako lang panahon na. Petisyon nila mi mads, amo kuyog lamin ni to. Mao na ako pasalamat sa Ginoo kay manigin mo dito nga. Tuyok na may sakit diri ako, siya, Julia, balik na po sa ako Julia na po, ako na po. Yawan na sa tabasin kita ako. Nya, mag-ano na ko, balik dito, si Julia na po. Kung nag-anak lang yung tulo diri. Yung iyon ko, nagniwang magamas ako ang ani, magniwang ako dito. Kanang nagniwang ko kay kanang mo dito. Di gana kaon. Way gana kaon. Uy, kanang kadlaw na na. Sa naman dito. Kanang kani nga ako na nabagtuan or panahon ka diri. Sa panahon na mads, Pag ko katog sa Amerika, wala ko masakit gini to sa kausa. mao lagi. Kaya din na hinuon nga, imbis kay ako gining kalimutan ako. Butan ako. Ang alin na nga ako. Alam no, rin pa ako. Unya ka nang ako yung pasalamat kay niya ako sila si Gina katambong nakita. Silingan kami ano sa una. Salamat kay niya ako sila ako yung pasalamat kay niya ako tambong. Amen. Ako ibalik dungog sa atong Ginoo. Amen. Kanina nga. Unsa daw oras mo nga rig Bible ba? Paguli siya. Ang balay. Unsa daw oras Bible ba? Alas 2 mo daw to. Di mo to ni-message mo. Nung na alas 4 dagan si ko sila alas 4 dagan mo. Hindi siya kasi yung unang alas 2. Ang bata o pamanggot. O balhin daw kay napay pa. Hindi mag-listen. Sige, pagniagi naghisgot ta about pagtuo no. Kay numdum pa mo. So nahisgutan nato ang pagtuo ni Abel nganong kinahanglan ang klase sa pagtuo ni Abel. Sa ito nga ang pagtuo ni Abel mo'y nakapahimo niya nga gidawat ang iyang paghalad. Gidawat iyang paghalad tungod kay ang iyang paghalad dunay pagtuo. Amen. So imposible nga kita makasimba sa Dios kung walay pagtuo. Mao ginay klaro. Si Cain ninghalad sa Dios pero ang iyang paghalad wa daytoy pagtuo. Way tay pagtuo. Way pagtuo. Karon unsa man pud ang lihok sa pagtuo? O ngari atong basahon ng verse 17 padong 19. Naman diha sa screen. Salamat ko ani kay ginahan kay ko diri kay naay dako nga screen Bitaw. makagamit ko squad Murag projector. Bible. So mingana diha tungod sa pagtuo nakahimo si Abraham paghalad siyang anak nga si Isaac sa dihang Ang gisulayan gisulayan siya sa Dios. Si Abraham maong gisaaran sa Dios apan andam siya paghalad siyang bugtong anak ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios pinaagi kang Isaac makabaton kag mga kaliwat. kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac busa makaingon kita nga gidawat na ni Abraham si Isaac gikan sa Kamatayon. kamatayon. So grabe kay ni ka-popular nga story sa Bible nga si story ni Abraham ug ni Isaac pero grabe ka lawom kaayo. Buot pasabot ni siya. Tinuod na. Og hasta pud gani ang mga tawo nga mobasa sa Biblia usay maglibog nga naman nga nabuhat man ni Abraham. Daghang mga pangutan, daghang mga tao nga usahay gamiton nila ilang nga verse. Awaw, gisugo sa Dios si Abraham ipapatay ang anak. Sa kamangitaan na daotan ninyong Dios usahay. Ang mga tao sa gawas nga wa kasabot sa Makasabot. pagtuo ila ning gamiton nga verse para pag pangitag ikasaway sa Dios. Pero kita dili tayo nana. Oh. Mga atong sabto ni siya nga verse kay grabe kay ni siya
kahulugan labi na sa pagtuo. So, mga pangutana nga atong tubagon siguro nganong gisugo man sa Ginoo si Abraham nga isakripisyo niya si Isaac. Ngano man pud nga mingsugot ra si Abraham nga isakripisyo ang iyang anak. Ngano pastor unsa to? Nganong mingsugot ra Si si Abraham isakripisyo ang iyang anak. Daghang mga pangutana nga atong suwayag tubag o kana nga chapter diha ang pinaka verse gina na kay nasa Genesis chapter 22. So arita sa 22 verse 1. Tanawa. Unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham ug gitawag siya Abraham ug si Abraham mitubag aniya ko. Miingon ang Dios dad-a si Isaac ang bugto mong anak nga imong gihigugma ug lakaw ngadto sa yuta sa muraya. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog. Kaniya dito sa bukid. Nga itudlo ko kanimo. Verse 3. Busa, tanawa ra gud. Sa iyo sa pagkabuntag nangahoy si Abraham alang sa halad. Gisangunan niya ang iyang asno ug gipakuyog niya si Isaac ug ang duha niya kaulipon. Mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Kana diha sa ta. Now, unang punto. Nganong gisugo sa Dios si Abraham sa paghalad sa iyang anak? Ang tubag nasa verse 1. So man, kay gisuwayan siya. Ha? gisulayan Gisulayan ang iyang pagtuo sa di ay na. Dios si Abraham. Ug ato ni klaron kay naay mga version nga nagsulti sa Bible nga gitintal sa Dios si Abraham na wala na gitintal, Wala. gisuwayan na siya. Gisulayan ra di ay. Ang Dios mo suway, ang Dios mo test. Okay? So dapat na natong ibutang sa atong una-una nga sulayan gyud ta sa Dios. Okay. Pero mo ana siguro mo pastor kay balo ko nga ang Ginoo mo suway, mo hatag siya pagsulay nato. Kay balo ko nga ang Dios yun ana. Pero sobra ra pud kay ni pastor. No? Sobra ra pud kay ni pastor. Awra gud anak o usara gani anak ni Abraham o ni Sarah. O gipapatay pa gyud sa Dios. Mao gyud. Sobra-sobra. Naon sa labana. Ah. Now, understand nga kahibalo ang Dios ana. Okay? Amen. Kinahanglan masabtan nato nga kahibalo ang Dios ana. Tanawa ra gud ang verse to. Dad-a si Isaac. Ang usaban. Napagid word bugtong. Bugtomong Anak anak. Kabalo ang Dios. nga ugtong ra gyud. Nga usaray anak ni Isaac. Nya napagid kabalo ang Dios nga usaban. Gihigugma. Nga gihigugma niya si Isaac. So dili ignorante ang Dios sa atong pagbati. Karon man nato na ato na klaron. Dili ignorante ang Dios sa imong pagbati. Labi na sa panahon nga suwayan kaniya. Kay balo ang Dios usahay magduha-duha ka. Masay Kay bati, balo ang Dios nga usahay murag kadilion ka. Kay balo ang Dios nga lisod ni siya para nimo ning pagsulaya. Ginawong pagani sa Dios si Abraham. Yun sa pagdawong. Dad-a ang imong bugtong anak nga imong gihigugma. Kung sa ipabuhat, nara, Laka. ihalad. Ihalad siya. Og isunog. Napayod. Isunog. Nito sa Agi bukid. sa pagsunog. Now, I believe during the time ng gisultihan sa Diyos si Abraham nga ihalad ang iyang anak kay balo siya dagan sa utok ni Abraham. Lord, kaniray usan ako nga anak. Lord, bugtong anak ni nako. Wa pa kasulti si Abraham. Wa pa siya kasulti. Giunhan na siya sa Ginoo. Usahay, suwayan ka sa Ginoo pinagi sa pagpabuhat ug mga butang nga lisod buhaton. Lisod buhaton. Ug usahay, labot ani ang mga butang nga presyoso kaayo para nimo. Mao na. Importante Hello? kayo. Men. Usahay ang pagsuway sa Dios nanginlabot sa mga butang nga presyoso kaayo para nimo. Nga naman na ang Dios God usahay iyang panid-an kung sa mag-iimuha ang Dios or kanang laing butang. Presyoso.
Now understand this, wala pa gani nimo masulti kay balo na ang Ginoo sa imong hunahuna. Mao na. Daw sa kay respond ni Abraham. Malingaw ko sa respond ni Abraham tanawa. Ang verse 3. Busa. Taro dia. Busa sa iyo sa pagkabuntag. Saman. Nangahoy. Nangahoy si Abraham. Nangahoy si Abraham alang sa Halad. halad. Gisangunan niya ang iyang asno o gipakuyog niya si Isaac ug ang duha niya kaulipon. Mipadulong sila sa dapit nga gisulti kaniya sa Dios. Wow! Grabe. Grabe Way laing gisulti si Abraham. Wala. Way reklamo. Way daghang bagulbol. Way bagulbol. Oh, grabe no. Nangahoy na yun. Kama sinugtanon. Kita pa to, magsige pa to. Tinuod ka, Ginoo. Siguro gyud ka. Nangahoy dayon sa iyo pas buntag. Nangahoy dayon kay para gamiton ang kahoy sa pagsunog. Wa gani mingingon si Abraham, sure ka ni Lord? Sure ka, Lord? Lord, di na mausabi mo una-una, Lord? Oo na. Sure, Jud gani, di ka masipyat ani Lord? Why pulong diha nga nagsulti nga nigsupak si Abraham? Iya inong gisunod ang sugo sa Ginoo sa way reklamo. Way reklamo. Pangutana mo. Mao ni sunod nga pangutana. Nganong sunod kay sunod man lamang si Abraham ani ngano wa man si pagduha-duha sa pagtuman sa sugo sa Dios? Masinugtanon magud siya. Nay grabe ka nindot nga tubag ang Hebrews. Balik ta si Hebrews 11. Hebrews 11. Nganong sunod kay sunod man lamang 11:6. si Abraham. Hebrews 11:17. 17. Ang tungod sa pagtuo. Tungod sa Pagtuo. kana. Nakahimo. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac. nga si Isaac. Unsay hinungdan? Tungod sa pagtuo. Tungod sa pagtuo. Tulo ka butang nganong andam si Abraham sa paghalad sa iyang anak. Na akong ipakita niyo diha. Una, tungod sa pagtuo. Mo na siya number 1. Wa gani kay pagtuo sa Dios, di gid ka mubuhat sa ipasugo sa Ginoo. Mao na. Klaro na siya. Musupak gyud ang tao kung way pagtuo. Ikaduha, kahibalo siya nga gisaaran siya sa Dios nga pinaagi kang Isaac makabaton kag kaliwat. Oh, good. Di ba? No. Kinsay nagsaad sa Dios kang Abraham? Unsay gisaad? Pinaagi kang Isaac. Daghag kaliwat nga maabot diha kanimo. May mong So wala gyud niya makalimtan nga saad. Wala gyud. Kahibalo si Isaac nga mo ni saad sa Dios, so bahala na ang Dios unsaon niya pagtuman kung maunay iyang gisaad, tumanon gyud sa Dios. Amen. Nga naman, dili gyud magsilbi nga mawala si Isaac kay giklaro gud sa Ginoo nga pinaagi niya makabaton siya daghang kaliwat. Gikuptan niya, pastor. Gikuptan niya ang saad sa Dios. Gikuptan niya. So, may ato makuhani. Kung kahibalo ka nga ang Dios may saad ana, dili gyud mo pakyas ang Dios sa iyang saad. Amen. Halo. Amen. Kung tao pa amo saad Pwedeng pakyason. pwede pakyason. Kung ang tao pa wala, I promise bayaran yung tika. Gihimong saad aron pakyason. Di kita kakuha na kabalota mo bitaw natay term nga gitawag nga Gihimo ang saad. si tawag na ako gisulti ato pagniagi. Salig lang ayaw glaong. Ayaw laong. Mo ni tinuod sa tao. Pero kung ang Dios maoy mo saad, tinuod gid na. Makalaom. Makalaom kay dili man ka di man mapakyas ang Dios sa Amen. Ikatulo. Amen. Tanawan sa ikatulo. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios pagbanhaw. Unsa tong ikaduha, pastor? Ikaduha, kahibalo si Abraham Nga sa saad sa Dios. Nga di po pakyas ang Ginoo. Ang ikatulo, kahibalo, nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios pagbanhaw. Awaragot tanawa. Giingnan siya sa Dios. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Busa nakaingon siya nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon.
So giingan siya sa Dios, pinagi kang Isaac, makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Buot pa sabot, si Isaac, si Abraham to andam na mo patay. Andam na bitaw gid siya. Iyan ang gidawat si Isaac nga patay. Nga sa kamatayon. So willing na to siya mudungdab. Una-una siguro ato niya, bahala na ni. Pero kung sa may gisulti niya, kabalo man siya nga makabanhaw ang Dios. Gikan sa mga patay. O grabe kay na kaimportante mga igsoon. Meaning, andam na gyud si Abraham sa pagpatay sa iyang anak kay sud siya una-una kay balo siya gamhanan ang Dios. Amen. So, una tungod sa pagtuo. Now, Amen. importante ning pagtuo ha. Unsa may atong gituohan. Kadua, atong gituohan nga ang Dios dili mo pakyas sa iyang saan. Amen, amen. Ikatulo, unsa may atong gituohan? Gituohan nato nga gamhanan ang Dios. Amen. Nga makabuhat siya bisag pagbanhaw sa mga patay. Mga kabuhat di imposible Ang butang. pinaka nakapalig-on gyud sa karakter ni Abraham kay ang kinaiya sa Ginoo. Amen. Motuman siya saad, ang Dios motuman siya saad, ikaduha gamhanan ng Dios ug kaya niyang banhaw ng mga patay, kaila siya kung kinsa ang Dios. Amen. So gana ta mo tinod, ang rason nga nung hangtod karon ang mga tao dili ka tuo sa Ginoo kay nagduda sila wa sila kaila sa Dios. Nga ilang gialagaran. Wa sila kahibalo nga angay kasaligan ng Dios. Wa sila kahibalo ug di sila motuo nga angay nga daygo ng Dios tungod sa iyang pagkagamhanan. Kung mauna, di pagid ta katuo sa Ginoo kung mauna. Ang atong Dios, balikon nako, never mo break siyang promise. Amen, amen. Kung ang atong Dios gamhanan, mahimo niyang tanan. Kung kahibalo ka nga ingon ani ang Dios sama kang Abraham, dili ka magduha-duha sa sugo sa Dios. Amen. Now another thing akong naobserbahan ani. Balik ka sa Genesis. Genesis chapter 22. Verse 4. Dere, verse 4. Sa ikatulong adlaw, sa layo pa si Abraham, nakita niya ang dapit niya. Verse 5, unya, giingnan niya ang mga ulipon. Pabilin ka mo dinhi uban sa asno, kami si Isaac muadto didto aron pagsimba, ug mobalik raon niya kami dinhi. Verse 6, nagsulti, si Isaac mo gipadala ni Abraham sa sugnod, alang sa halad ug siya mo'y nagdala alang sa kutsilyo ug sa kalayo unya mipadayon silang duha. Tulo ka adlaw diha sa takutok. Tulo ka adlaw nga naglakaw silang Abraham padung sa dapit nga gisulti sa Dios. Pila? Tulo. Tulo. Asa na to? Tulong adlaw. Sa kanang sa verse 4. Verse 4. Tulo ka adlaw nga naglakaw silang Abraham padung sa dapit nga gisulti si Ginoo sa iya. Tulo ka adlaw nga pwede unta to niyang supakon ang sugo sa Ginoo. Kaya bitaw tulo ka adlaw gyatagan kag time sa Ginoo sa man. Ako ning tumanon. Ako ning tumanon. Di napakay time. Napakay panahon. Buhaton ni nako di. So sa tulo ka adlaw pwede unta to siya maghuna-huna kung ipapatay sa Ginoo ning akong naginusarang anak mas maayo pag di na lang akong mga lagad sa Ginoo. Bitaw, no? Masinugtanon di kay si Abraham. Pwede ra gid unta to niya huna-hunahon pero wala. Obserbasyon ni nako ha, usahay, paminaw, buhatag ang Dios nimo og panahon para supakon niya or mutuman ba kaniya. Men, Si Abraham gihatagag 3 days. tagag chance. Tagag chance be. At ako inanya akong style sa pagbautismo. Pagpabautismo na gid ka. Sure ka? O pastor, sure na gid ko. Sige, balik next week. Tanaw na to. Ay, nanaon din mo Oh, pastor. inanaw na ko. Taga Di ng ko chance. dahil mo bautismo. Taga mo chance. Oh, kaya akong gusto, suwayan is Ginoo kung tinud-anay ba gid niya ha. Oo. Sabay mo muna. Mausa pa gid mo una-una. Style na ko, okay, tinuod na gyud. Okay na bagid ka. Sige, balik next week kung napakader next week bautismuhan te ka. Now, understand niya ang Dios muhatag usay panahon sa atoa Paghuna-huna. paghuna-huna. Og si Abraham gihatagag 3 days pero tan-awa unsay nahitabo after 3 days verse 5. Unya giingnan niyang iyang mga ulipon, pabilin ka mo dinhi uban sa asno
kami si Isaac muadto didto aron pagsimba ug mo balik raon niya kami nga ni tan-awa unsay Pagtuo, na develop hinuon Pagtuo kang Abraham gihapon. ang iyang pagtuo tanawa may ana siya siyang mga ulipon pabilin mo diri muadto ni Isaac aron pagsimba sa Dios. Grabe. Resolve para kang Abraham, musimba ko sa Dios, wa mingsod sa iyang utok nga mobiya sa Dios. So, wa matandog ang iyang commitment sa pagpangalagad sa Ginoo. Wala. Usahay kita man gud usahay pagsulay amo tandog sa commitment. Pagsulay mo'y mo tandog sa commitment, Makapaluya na mo'y yan. makapaluya. Usalan na kates natungtanan, di ba? Oo, wag yun. So wayan tas Ginoo say apaitaan ni di ko ginamsimba. Ay, nilagad pa ko sa Ginoo sa man eh. Ha? Ano sa naman ay nagkamamo na yung kinabuhi? Nilagad ko sa Ginoo nagtinarong na ko niya karon inani na akong kinabuhi paita ni kinabuhi may pag di ko mga lagad. Sa inana matarog ang atong commitment sa panahon sa pagsulay pero si Abraham tanawa Develop noon. giingnan niya ang iyang mga ulipon pabilin mo dire o bansas no kami ni Isaac mo adto dito aron musimba sa Dios. Resolve para kang Abraham sa iyang kaugalingon musimba ming duha wa matarog ang iyang commitment. Wala yun. Kami si Isaac mo adto dito aron pagsimba. Nasa'y confidence. Kita mo sa aming kita tawag ko na. Naa siya'y kumpiyansa Call urgent. mo balik ragayod kami nganhi. Sa iyang pagtuo, sure nga si Isaac makauban niya. Amazing. Pagbalik. Oh, good. Katong tulo ka adlaw nganing labay imbis nga mag-entertain siya mga batik nga hunahuna nga iyang spend imbis nga sige lakat ng mga lagay sa Ginoo no. Uy ani man din. Laaya po ni sa Ginoo. Ay, nga, kuhaon man ang pinakabugtong Imbis nga ano. iyang i-hot doon tong tulo ka adlaw pag-entertain ato mga hunana wa siya maghuna-huna nga mobiya sa Ginoo. Wa siya maghuna-huna nga muundang sa pagpangalagad. Iya hinong di pamalandungan ang pulong sa Dios ug mingsulti siya musimba ko. Musimba ko mobalik ko dire. Now, wala Grabe, ko unang gipagtuon yan. No? obserbasyon ako nakita diha. Ikaduhang obserbasyon nako kay gisekreto ni Abraham ang sugo sa Dios. Oo ko bantay. Wa niya pasabtang iya mga ulipon. Oh, Wa gani niya giingnan. Ako sa niki ayalan ako anak katupat. Di man sila kasabot tas or no? Wa gani niya ingni si Sarah. Sa kung giingnan pa to niya si Sarah, Di tumsugot. patay maglalis kita. Di na to kaabot si Abraham diya sa tulong adlaw kay magbuntagay to maglalis siyang Mao na. sawa. Wa ito pa to sila mo ana ito guro to kaunsa ka diha basig gusto kag mga anak og 200 na akong edad. Wa gani sultihin ni Abraham si Isaac. Wa gani bitaw. Nga naman kaya usahay ang mga tao di kasabot sa pagsuway sa Diyos ato Usahay di man ganita kasabot. Kita mismo di ta kasabot. Bawo mo kabantay, mismo kita di ta kasabot. Kung sa pagkaubang tao. Mao na. Muana ang ganit tao, awar ko na siya, born again pero nag-antos na po. Na. Awar ko na siya. Munay na. Nalagad ko na sa Ginoo pero awar ko na ginabuhi. Munay na Di Ginoo. kasabot ang tao. Di kasabot. Di kasabot ang tao. So giyon sa ni Abraham, wa niya gipang Wala pa ibaw. wala gipang hibalo sa tanan. Iyang gisikreto wa kasabot si Abraham nga nung ipabuhat to sa Ginoo sa iya ha. Unsa lang kahauban, all he knows ang iyang hibalan sugo ni sa Dios. Sugo ni sa Dios. Ug naay plano ang Ginoo para nato. Amen. Now understand this, kung ang Ginoo muhatag nimo og pagsulay, most of the time imo yung suluhon. Amen. Hello. Kung ang Dios muhatag nimo pagsulay, usahay suluhon nimo. Usahay ikaw ray kasabot. Usahay ikaw ray gilana mo kuan. Pwede siguro nga mangayo kag tambag sa uban or mangayo kag tabang sa uban, pero imo gyud nang pagsulay mo bitaw ano Imong desisyon na matuman. Ano to sa Thailand ganiha, lahi ang imong pagsulay, lahi pud ako Mao gyud. Pareho na siya.
Understand this, ayaw mo kahibong. Nga usahay ang feeling ninyo, oh, kasabot niya, ayaw mo kahibong. Why kasabot sa imong gibati? Natural na siya. Why kasabot na? Nga naman. Kay diha nimo na nahitabo ng pagsulaya. Men. Okay? Lahi mo ang pagsulay, lahi po ako Lahi Pero pud usa ako. ray purpose sa Ginoo na. Usa ray purpose sa Ginoo. Kabalo mo unsay purpose sa Ginoo na. James, arita sa Santiago. Santiago. Santiago chapter 1 verse 2 to 3. Mga igsuon, unsay sa buhaton nato? Barog. Isipa. Unsay isipon nga bulahan. Bulahan. Naunsa may bulahan? Kon Kamo. ang tanang matang sa unsa? Pagsulay. Moabot. Unsa man? Moabot. Moabot kaninyo. Na unsay makapabulahan nimo? Bulahan ka kung ang tanang matang sa pagsulay Pagsulay. mo abot kaninyo. Ngano man? Nganong bulahan man kaana? Kaya ang verse 3 nagsulti, kay nasayod ka mo ngang inyong pagtuog gisulayan lamang Men. aron ka mo mahimong malahutayon. Mahulaho tayon. Wow! Grabe! So, ang purpose sa Dios sa pagsulay diha nimo, dili para ma-discourage ka, pero mahimo kang magmalahutayon sa imong pagpangalagad sa Dios. Muantos. Na kay pagsulay gikan sa Ginoo pamalandungi ang pulong sa Dios. Kaya na nimo pinaagi sa grasya sa Dios. Men. Now, ang story ni Abraham nagpakita sa ato og pagkamalahotayon sa panahon sa pagsulay. Pero ang tinuod, usa ni sa ka-picture ni Jesus Christ. Tanawa ko na, si Isaac mo'y bugtong anak o hinigugmang anak ni Abraham. Si Jesus ang bugtong anak sa Dios Men. o hinigugmang anak sa Dios. Si Isaac mo'y nagdala sa sugnod para sa halad. Si Jesus mo'y nagdala sa kahoy para ihalad siyang kamatayan. Mao gyud, no pastor no. Mao gyud. Picture na siya ni Jesus. Si Isaac pagapat yun sa Mount Moriah. Si Jesus gipatay sa bukid sa Jerusalem. Kabalo mo asang Moriah sa Jerusalem. Sa Golgotha mata pastor no. Si Abraham nagtuo nga banhawon sa Dios ang iyang anak. Si Jesus Christ gibanhaw sa Dios. Kani siya na story, tanaw siguro nato pagsuway siya pero ang tinud lawom ni siya usa ni siya ka picture nga gipakita sa Dios sa umaabot mahitungod kang Jesus Christ. Ihimong model sa Dios kinsa nganong model si Abraham sa pagtuo kay model siya sa pagpakita sa Dios para sa umaabot nga Messiah. Ihimong model si Abraham. Ang pagtuo ba nimo mo ni pangutana? Ang pagtuo ba nimo? Pagtuo ba nga musupak or pagtuo nga mutuman sa sugod sa Dios? Mga igsuon, ang pagtuo nga tinuod dili masinupakon Men. sa Dios. Mo ay giklaro dali. Naay pamaagi nga makalahutay ta. Ang pamaagi nga makalahutay ta. Palikon ako ning basa nako isipa. Mora gina siya. Isipa nga bulahan kamo. Na usahay magud ang tao, mo ni logic sa tao, moabot ang pagsulay, paita ani pagsulay, paita ani kinabuhi, paita ani stylish kinabuhi. Mo reklamo gyud. Og hinuna nga mo na nahitabo sa mga Israelite sa panahon nga sila sa desierto. bagulbol. 40 years, sige sila bagulbol sa pagsulay nga gihatag sa Dios sa lahat. Pero unsay gusto sa Ginoo? Nga na nga time nagisuwayan ka, isipon nimo nga bulahan ka, kay ang tanang matag sa pagsulay pamaagi sa Dios para muligon ka. Men. Tatanawa, kung ipakita ko na ako ninyo dire. Apay lain pamaagi ang Dios. Unsa to James 1? James 1, Sige lang kay pasahan na teka na Mads. Santiago Usahan chapter na taga. 1 Gi ko ano man record na ko tan. kana verse 2. Verse 2. Santiago chapter 1 Ang hubol pa sa Verse. kinabuhi, grabe ko pagsulay. grabe sa kuan kinabuhi si Hud. Ewan ko to nga kuan. Oh, siyang pagsulay. Laliman ka to
gikuhaan na si Job sa iyang mga anak, ipatay na iyang mga anak, ikuha ng iyang mga kaptangan, mga kaumahan, hasta ang iyang mga kahayupan, ikuha na. Wala na. O niya, anak gyapon siya. Ning Ari siya sa. gianak ko nga hubo. Oh. Mamatay Niya. ko. Mo pa uli sa langit. Mapauli ko sa yuta. Daygon, madayig ang Ginoo. So wa siya nakasala tungod dato. Kaduha, wa man ming talab to, ikuha nang iyang mga mahal sa kinabuhi. Okay, balik ta. So ito, so suwayan sa Diyos mo sa presyoso sa imo ha. Pinakabililhon. Sa presyoso. Pinakabililhon. Ano pagsulay-pasulay? Ano di ay? Manangit yun ay sa tanas. Mananghid si Satanas kay una-una na to, dapat makahibalota nga ang Dios dili pud mo sugot nga suwayan ka sa dili nimo makaya. Hindi mo kaya. So, si Satanas nana siya hikot sa liog. Lagi ako dito ko. Kontrolado. Nana siya hikot sa liog. Kung dili buhian sa Dios ang hikot, wa day mahimo si Satanas. Kontrolado ka siya. Well, ayaw yun maghuna-huna nga gamhanan si Satanas. Di gamhanan si Satanas. Sing Ginoo. Naray panahon nga buhian siya sa Ginoo. O, Tugutan, sige, we. tugutan. Ana man siya sa Satanas kang Ginoo. Lord, ang simba na si Job nimo kay Ipanalangin. Ipanalangin ang daghan, may kuha ng panalangin. Yang ka na maglapo ng satanas pastunaran, ginawa na kita, marla na adam. Kinahanglan masabtan nato nga ang Dios nasa tanang lugar. Oh. Omnipresent Nasa God. tanang- omnipresent ang Ginoo. Bun pasabot nasa Nasa bisag tanang lugar. asa, nasa karon nga rin, nasa bisag asa. Si Satanas dili omnipresent. Okay? Naray lugar nga naa si Satanas. Pero makalakaw-lakaw si bisag asa. Nya mawara man siya. Mawara man siya dahil kasalanan satanas, no? Kaya mawala man siya dahil Ha? Si Satanas makalakaw-lakaw siya bisag asa pero dili na siya omnipresent. Dili bisag asa si Satanas. Si Satanas dili pod siya kahibalos tanan. Ang Dios kahibalo sa tanan pero Kahibalos si tanan. Satanas dili kahibalo sa tanan. Amen. So, kano sa raman makahibalo sa tanan si Satanas? Kung imo siyang sultian, sulti ka. Paita ni kinabuhi, kabalo na sa taapay din. Paita kinabuhi ha. Dito na siya makahibalo ani kantos din ni ato ni kuanan. Tasungogon. So mogo ni nato. Diha ra makahatag og idea si Satanas. Kung Usulte. makasulti ka, kay makasabot pa siya sa imong una-una. Oh. Pero dili siya kuan, dili siya all-knowing. Dili kahibalo siya sa tanan. Ako di ano imong pagpano pastor. Mabita ng positive kanunay, positive. Mao nang kita nga mga Kristohanon, di lahi po ng positive thinking. Unsa man ang positive thinking? Okay ra ko bisag di good okay. Hindi good okay. Unsa may pagtuo? Ang pagtuo. Naglisod ko karon, pero pinagis gracias Ginoo, makaya na ko. Amen. Mo na siya pagtuo. Dili nimo i-deny. Kay usay ang tao kaning positive thinking ilang mang i-deny. Okay ra ko, awa ko maglisod bisag naglisod. Maglisod Awa ko magsakit bisag nagsakit gyud. So, paas if na siya. Ang tinuod nga pagtuo imong dawaton. Dawaton ang konon. Ang kunon, Lord, naglisod jud ko karon Lord, nagsakit ko karon Lord, pero anak kasi mong pulo nga dili ka mupasagad sa imong mga I-claim, get pastor. imong mga kaanakan. Imong i-claim ang I-claim, saad sa ayan, Dios. saad sa So Diyos. Lord, gisakit ko karon Lord, pero anak kasi imong pulong nga dili imo biyaan to mga nagasangpit nimo, Amen, luwason amen. nimo. So na kay claim gikan sa pulong sa Dios. Na kay ma-withdraw. Oo. Kay kabalo man ka nga dili mo pakyas ang Dios sa iyang saad. Amen. Pero ang positive thinking kay binuang man. Kasi galisod ka, okay ra ko. Smile lang gihapon. Di na siya mao. Di na siya mao. Di mao. Ang tinuod nga pagtuo, awar gudo. Daghan magugipang patay nga mga disipulo. Di man na positive. Negative man na, di ba? Ano Pero nga tab niya pastor no? bisan sa panahon sa pagsulay, diha sila mosangpit sa Ginoo. Nganong tuyoon man sa Ginoo ang pagsulay? Kay para mo sangpit kas Ginoo. Para mo sangpit kas Ginoo. So, Para makakita po ka sa kaayo sa Lord, Ginoo.
wa na gid koy bugas ron Lord. Ano yung bugas? Wa na gid koy bugas. Lisod na gid mi sa among panlalapi yun. Pero Lord, ana baya ka nga kung unahon namo ang imong gingharian. Mateo 6:33. Kining mga butang imong igadugang. Amen. So, imong gi-claim ang saad sa Dios. Wala nimo gindinay ang naglisod ka, imong gitugyan sa Dios. Naglisod ko karon Lord. Lord, na ako ani mga kahimtang. Pero ako kanya sa liga. Amen. Siya, Amen. apat to. Amen. Dili ta positive thinker. Amen. Kay wa man ta nagpakaaron ingnon. Amen. Pagpakaaron ingnon man na. Di positive. Oo. Isa nung kung ano pa as if. As if man na siya. As if na Oo. magpositive. Nagpakaaron ingnon naman kasi mong kaugalingon bisag di good mao. Ang kunon nagyot. Oo. Positivity. Okay ra lagi na. Hindi ko na okay. Hindi na siya okay. Ang rason nga nung dili na siya okay, kay nagi problema. Unsa may buhaton nimo? Sangpit kas gid. Oh, sangpit. Tawag. O tawag kas gid. Oh, para kay na makay problema. Amen. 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 Diba? Amen. Ay, okay ra lagi na. Magutang di kas lain kay okay naman. Hindi na maayo. So okay ra ang tanan basta naakas grasyas Ginoo. Amen. Praise Mao God. na ato ang pagtuo. So lahi ng positive thinking, lahi po Amen, ng amen, amen. by faith. Pinagis Nagis pagtuo. pagtuo. Naglakaw. Pagtuo gyud pagtuo. Oo. Okay, kaya ng positive thinking mo gud pa mura na sila mga negosyante. Madato lagi ko. Agto. So mo na siya ikuan. Positive siya kung gusto siya madami. Kaya next year, milyonaryo na ko. Na para sa ato ang mga Christian, dili tayo na anak. Unsa may ato James. Saan na to ang James? James 1. Oh, Asa na ba to unsa man to pastor? James 2 man siguro to. Nara. Kini. Ani ay sulti ko kanina. Ano isulti ko kaninyo? Kamo nga nag-ingon. Karon uugma kami sa syudad ug magpabilin dito usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. So ana si James na yung mga nagsulti karon ugma mo ato mingat to syudad. Kasapi mingat to, gusto mingat to. Anang verse 14. Wala ka mo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Tinuod. Sama ka mo sa Gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. So Mahanaw. para kang James, ayaw gyud magsulti ingon kay nang hinambog man mo. Wa man mo kabalo unsay mahitabo ugma. Tinuod ba? Kay balo day mo nga kay kanang mga positive thinker mo naman sila. Next year, dato na jud ko. Next year, Pastor, mindset na sa mga pastor kaning mga negosyante. kaning networking. Networking. Oh, inana. Wala yung mga mindset ug mga networking. Now, unsaon na to pag-adjust nga tarong ta? Parang tinarong ato Verse 14. Verse 15 day. Mao kini ang angay ning isulti. Kon maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. So may buot pa sa butana. Wala ta. Kung itugot sa Ginoo next year, kung tarong pa kung panlawan, madato ko. Kung dili. By God's will, By God's will gyapon. God's perfect. Oo. So, ang imong una-una, dili ka wa kay sa Ginoo. usahay magod kini pakyas ni siguro siya sa ubang mga pastor kay sa mga pastor po mutudlog positive thinking nga mga una-una. So tiyan nila mga membro nga i-claim sa Ginoo, madato ka, i-claim sa sayop na siya. Nganong sayop man siya. Kaya anak si James, wa mo masayod kung unsay mahitabo ugma. Wa mo kabalo kung buhi pa ka ugma or next year, Tinuod na gyud. wa ka kabalo kung next year
di ba ka masakit? Ang kamatayon digid na to Wa mapag. ka kabalo ana. So, Ari sa Ginoo man. ayaw gyud mo huna-una nga. Ako i-claim dato jud ko, dato jud ko next year. So, unsa may gusto nga maayo yun? Kung itugot sa Ginoo, Kung itugot. mataro na akong dumala akong negosyo, patagod ko niyang maayong pag-una. Madapat ko. Sayop di ka. Sayop di ka. Ah. Kaya naman kakuya dito siya. Basta sa kaya, wala ka yung kakuya mo. Bala to. Sayop na ito. Sayo, sa Christian way, kay wa magunta ka balo. Now, nganong importante na siya. Kay usahay ra ba basulod dayon ang Ginoo. Basulod dayon ang Ginoo. Muana dayon. Anak ka Lord. Kini tabangan ko nimo, madato ko ana wa ba yung sulti ang Ginoo nga padatuon ka diri. So, wa ba yung sulti ana. Unsa ra may ang gisulti? Mateo 6:33. Seek ye first. Seek ye first the kingdom, king namugkad. Nga na ba diha nga, and I will give you million pesos. Wala. Wala. Sa may gisulti. And all these things shall be added. Mas mga these things diya, imong pagkaon, imong shelter, Mga basic needs. imong mga kinahanglanon. Mga kinahanglan. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Mabitaw na mutuo ko sa Salmo na wala pagyoy anak sa Dios nga mamatay sa gutom. Why napakilimos? Di gid kumutuo nga manay anak sa Dios nga mamatay sa gutom. Pero wala ginanganay masipyan ug interpret ana positive thinking. Madato ko ang Diyos. Dato ko nagis gracious. Dato jud ko. Nanay problema na siya. Dako na siya problema. So, imo rang iyan po, Lord. Kung kabubuton. Kung imong pagbuot, Lord, may tama dato ko, Lord. Okay kay nga pagampo. Kung imong pagbuot, Lord, Para makasupport mataro na sa akong ministry. negosyo, may palambuon nimo akong negosyo, Lord. Lord, nagsalig ka sa unsay pagbuot ko sige. Huwag ito mahimo kung wala nila. Mao gyud. Amen, amen. So, kung suwayan ka sa Ginoo next year, pobrehon ka niya, ang sao tama na. Isuwayan mo ka sa Ginoo. Kung gusto yung purpose ng pagsuway, isipon nga bulahan. Bulahan ka, kung muabot na niya, para magmalaho tayo. Magmalaho tayon. Importante man ang kaluwasan. Importante Kaysa ang mga kaluwasan. kaysa bahandi. Very good. Exactly. Kung kahibalo ka unsay nagmatter sa Ginoo, ang nagmatter sa Ginoo mao ni nga ikaw mulahutay hangtod sa katapusan. Amen. Kaysa sa nauri kay kadato pero wa na ka nangalagad sa Ginoo. Na busy. Kay nausab na imong utok. Lahi na ang imong Ginoo, di na ang Ginoo mo'y Ginoo nimo. So, imo ginang ko anon. Isipon nga ang tanang pagsulay, isipa nga bulahan ka. Amen. Amen. Now, again, ang Ginoo magihapon tag-yes ka dato, siya may magbuot kung padatuol ka dili. Kung siya tiding ni padatuol sa Ginoo, iyan ang pagbuot. Dato na bitaw na daan? O dato na kita. Amen. Sabay mga pangutana. Ate Cecilia. Wala pastor. Wala pinaagis pagtuo gidi ay. Pinaagis pagtuo. Mga pastor karon nga nagsudog mga networking pastor nga. Grabe man kay mindset nila pastor. Mabitaw nga kuyaw-kuyaw dito sa kapastor nga masulog networking. Ano? Ilang mindset. Kay ang ilang una Madato na. kinahanglan ko downline. So ipanikamutan niya ang mga membro Membro niya. makauban. Kanya kining danihon niya membro makauban niya paninglitan mo paso. Karon hindi pang gamit gyud dun pastor sa mga networking almost mga Pastor. pastor gyud. Oh, kay naman lagi daghang membro. Aron siya dali siya muna gitawag nila ma'am na sila makakuha sila mga Actually strategy na siya sa mga strategy na negosyante. sa mga marketing strategy na Oh, nila. ilang gipang pick up ang mga pastor kay nanas like downline Dayon, klaro. dali pod mo kuan ang tao kay pastor man. Oh. Ang trust bitaw nila Dagag na daot lagi ana. Daghan kayo. sa ato lang Oh, yun. sa ato lang ano.
Mga salamat sa Ginoo kay giluwas ana. Naging Oh. okay. Basta naagyo ko kay ilang nga pastor, may kay siya mo kuan dahil sa networking. Positive thinker man na sila. Positive thinker, the millions yun ko na ilang i-gain. Millions man yun. Isaon man na. Wala lagi. Wala nang millions. Yeah, sila rin yung nabulakan ang naghimo ba anak. Oh. Ang nagpuno Ang pinakakuan kay Yutso lang yun. Ha? pero matamis ko. Ama? Lubiri. Oh, na blueberry mats. Ay, ipadala, ipasa na sa ako mats. Hala, uy, kalami, ana. Uy, ginoo ko. Dinas nunda. Na, wild mats. Dili tinanong gina. Karog kita. Wala, ipadala ko na mats. Mats, ipadala ko na mats. Blueberry gani siya. Wala, blueberry nga ba yun? Na strawberry, blueberry di ay. Mats. Ay strawberry. Nakinahanglan din siya. Strawberry kung yun, blueberry. Anong strawberry ang ingon ba? Strawberry. Pag kuha may mats, pagtapad mo kay labaw ba mo gud ni sa video o sa picture gud. Nakay mo makay kuan sa imo. Oh, ato ding kuan kay na usaban. Karon pagka nagkita gud. Kisa ni bata? Dito sa katong bata dito. Liwang kapilan din no? Liwang ko no? Wala nang damita din sa buwan. Ida din Mag-subscribe na ipasahan ti ka sa man. pasahan ti ka aning akong mga video. I-click to nimo tan-aw di ko makakita wa kay upload. Mao lagi. Basta ikaw ang makikita niya, mag-maintain naman din ko. Basahin ko. Lagi.